o pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makabunga. Gawas ko magpabilin kinis tanom sa ingon usab kamo dili makapamunga. Gawas ko magpabilin kamo kanako. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako, kang kinsa magapabilin ako, mao siya magapamungag daghan, kay gawas kanako wala gayon kamoy aral. 2023, mga igsuon, yang people, tatay ug nanay, kabataan nga naa makadungog sa pulong sa Dios karon. Walay hinungdan kini kinabuhian kung wala ta diha sa Ginoo. Amen. Walay kapuslanan kining kinabuhian kung mulayo ka sa Ginoo. Kung mukhang ka sa Dios, walay kapuslanan, sugin lang ko ikaw kanang kinabuhi nga naa nimo karon. Nganong makaingon ko nga walay kapuslanan tungod kay wala nay gamit para mahimaya ang Dios. Mahimong dakong kapuslanan ang atong kinabuhi. Dako kayo mga igsuon ko kapuslanan ang kinabuhi sa tao. Sa dihang magpabilin ta diha sa Ginoo. Amen. Pagpanaw ko ang Dios. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa 2023 karon nga mensahe, first mga igsuon ko midweek service. Ayaw yung bulag sa Ginoo magkinaon sa andagan mga igsuon sa panahon. Amen. Ingon ang Ginoo ang magpabilin kanako. Ako magpabilin diha kaniya. Ayaw og una-una ang bisan nagbuhat ng dautan na ang gihapon ang Ginoo nimo. Amen. Kadungog mo nako. Amen. Ayaw una-una basig naguna-una ka nga aktor na may nabuan na mga igsuon. Artista na. Nga bisan daghan kani sa problema, daghan kani naghihimo kasalaon, pag-abot sa salida sikat sa mga tao. Ang pagpangalagan sa Dios dili artista. Kuha ba nasabtan ninyo? Tanaw nimo sa salida mga maayo kay silang tao, pero sa likod sa pelikula mga dautan ang ilang mga gibuhat. Amen. Praise the Lord. Ang pagpangalagan sa Dios dili inartista. Ang pagbuhat og sala mao'y butang pagpahilayo nimo sa Dios. Amen. Amen. Muna nga ang Ginoo nagaingon ang magpabilin kanako. Ako magpabilin diha kaniya. Kinsa ni mga igsuon ni mga tao nga nagpabilin sa Ginoo, kadto ning mga tao naglikay sa pagbuhat sa pagkalaunan. Kadto ning mga tao mga igsuon ko naningkamot sa pagkinabuhi sa pagkatarong. That's why church 2023, yang people tatay ug nanay dalaga ug tawo ani ni karon dili mo musundok sa binuhatan sa kalibutan. Amen. Amen. Praise the Lord. Pabilin sa pagpangalagat, pabilin sa pagpabuhat, pabilin sa mga pag-ampo, pabilin sa pagsimba, pabilin nga ilong kang Kristoano. Amen. Pabilin mo nga ilhon mo ka Kristoano. Right. Amen. Tanan mo ingon amen. Amen. Pabilin mo nga ingnon mo mga UPC. Pabilin mo nga ang mga tao makailan ninyo nga kamo nangalagad ng Diyos. Right. Amen. Ayaw balik tara, kay basta mo ingon ng mga tao, UPC, ganun tanay, huwag mo mga hinungdan ng mga binuhatan. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Woo! Praise the Lord. Igsuon ko, ang gitudlo sa pulong sa Diyos, walay pagkausap. The Word of God, mga igsuon, gentlemen, heaven and earth shall pass away, but the Word of God still, mga igsuon, hangtod karon. Amen. Sabi si praise the Lord. Praise the Lord. Mga tiguang ta, ang pulong sa Diyos, walay pagkatiguang. Amen. Mga tantang nga tumangipon, ang pulong sa Diyos, walay pagkausap. Mga putik, mga upaw, ang mga tao, mga igsoon, mga batay, the Word of God shall remain. Amen. Kaya pagkadato, atong Ginoo. Can we say amen? Amen.
Basta niya nagkadugay sa pagpangalagan ng saling kadugay ng Kristohanon. Ay, igsuon ko. Walay padugay-dugay. Budili mo ingon ang Ginoo nga. Sa taas imong katuig sa pagpangalagan. Bisag mabuhat ka karon nautan. Accepted na tas langit. Hello. Amen. Opisyalis ka sa church. Bisag mabuhat ka nautan. Accepted ka sa langit. Tapi nagwala dito. Ito ang buhok. Oy, mga young people, pamina po kayo. Likay, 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 likay. Tanang yung likay. Kuskan nyo, tanang yung likay. Likay. O sa likayan, ang makapadaot sa inyong pagpangalagan. Amen. Praise the Lord. Tatay, nanay, katantanan. Wala exemption. Pero, wala exempted. Usmuna ko ang pagpangalagan sa Ginoo, dili na artista. Kung musot ang simbahan Domingo, mga igsuon in private place, in public place, ipakita nato nga Kristohanon ta. Amen. Ipakita nato nga mga sula ta. Ipakita nato mga iyon ta. Dahil nga ang Diyos. And shout hallelujah. Hallelujah. Dili ta magpakaroon ng inyong igsuon. Dili pwede mga kaigsuonon ang binuang diya sa tubangan sa Diyos. Amen. Amen. Ang pinakaunang pundasyon, kung akong itudlo ninyo karon mga igsuon is first midweek service. The Christian Foundation. Unsa ang pinakapundasyon sa Kristohanon? Number 1, abiding. Ayaw yung bulag sa Ginoo. Amen. Ayaw yung palayo sa Ginoo. Praise the Lord. Ayaw yung kama sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Bisa kang itulod ka sa pagsulay. Itaboy ka sa problema. Itulod ka sa mga kung sa kinabuhi, mga trial sa kinabuhi. Kaya kining trabaho, ano yung mga pagsulay sa kinabuhi, gusto bang ka ipalayo sa Ginoo. Amen? Amen. Kini mga problema sa kinabuhi, itulod ka, ano yung ka makanoon sa Ginoo. Kitanawan ng tao sa pagka-problema na. Di ba kay makauna-una dahil lain na kay mga una-una dahil musun ay suna-una di maayo. Amen. Pero kantong mga tao, bisag unsa kadagkong problema, muduol hinong samot sa Ginoo, Praise bulahan ka. God. Hallelujah. Kini mga tao na grabe yung mga pagsulay sa kinabuhi, damo na Ginoo, mududod sa Ginoo. Panalanginan ka sa Diyos. Hallelujah. Damo na yung may problema. Sugilan kung kamo mga Exod 2022, kasi nadaganan na mas problema ninyo. Daghan pa mo abot ay 2023. Praise God. Because life on this earth is full of trouble. Amen. Nasabtan ba ko ninyo? Praise God. Ang kinabuhi sa tao sa kalimutan, puno mga igsuon ko. Sa'y puno sa panalangin, puno sa kwarta, Puno sa problema. puno sa kasakit. Puno pa sa kasakit, tuwa pa kay Ginoo. Puno pa sa kasakit, palayo pa kas Ginoo. Puno sa problema, mukhang pa kas Ginoo. Pagka makaluluhoy ka ng kinabuhi. Di bali lang kaya problema sa tinaday. Di bali lang nasa sa mga pag-antos. Di bali na sa taas kapitos. Di lang ko mupalayo sa Ginoo. Kay siya ang akong katabang. Siya ang akong tigpanalipod. Praise the Lord. The first foundation, ang pinakauna nga pundasyon nga makahatag og kalig-on sa pagpangalagan sa Ginoo. Paminaw mo maayo mga kaigsunan. Pabilin mo sa Ginoo. Amen. Pabilin din mo sa Ginoo ha. Hindi mo katapat pabilin din ha. Kuska, napabilin din ha. Huwag na ganito ba lagi? Tanaw. Napabilin ha. Pabilin. 2023, basig butangan na po si Hawa ang atong mga pangunahon ng di maayo. 2023, butangan sa Yawa ang pagbati nato nga
nga di maayo. Amen. Hallelujah. Wala ba yung trabaho nila ining panuway? Kaya ang panuway, permiti mo din ang panuwayan. Kano sa mga nataro ng panuway? Nataro bang panuway? Wala. Wait, baby. Ha? Strinday? Bisan kano sa ang panuway? Ipanuwayan yun ang permanente. Sa iking kumpiyansa sa panuway. Ay panunol panuway. Bisan magpatanong-tanong pa na. Bisan kung sa katanong na dautan na magyapon na. Amen. Kaya nga no, panuway naman na. Di ba dyan? Inutok mo lang yung kanya. Ay yung kumpiyansa. Amin ninyo, ayaw yung una-unaan ninyo nga ang panuway sungayan. Kaya bisan hantod karon, kung mangita ka ang panuway sungayan, mamatay na lang kas katikuwang nimo, dito kita nga ang panuway sungayan. Amin nimo, ang panuway, magpaamo-amo na. Ang panuway, mainang manunti. Ang panuway, gwapo na. Amen. Ang panuway, gwapa. Amen. Kung saan mo kumpiyansa ang mga gwapo, gwapa. Eh, maski panuwayan na. Kaya na, may nagtudlong lagi nga, panuway, sungayan. Tanas ko nung kay sungay, yun ay ikog. Kung sa mga bata ron, kanugay, hindi naman itong panuway. Kaya ako sila nakita na sungayan. Hoy, suon ko. Sa Bible, kung magbasa ka, dili man ikugan ang panuhay, dili man sungayan. Ang giisot is Biblia, ang panuhay, grabe ang kagwapo, kaaniyak. Oh, bright and morning star. Grabe ka nindot, kaayo sa tanawon. Kaya kung sungayan sa stirliling, munuol pa ka tao. Magpailan pa ka kung makita ka anong ikugan na sungayan, mudagdan ang kadaan. Kusa ang panuay, gamiton niya ang tanang maayo kaayo, tanawon, maayo kay dunggon, lami kay buhaton. Amen? Amen. Wala trabaho sa panuay. Pagbuhat, bisan dautan, himuon niyang tinarong. Bisan lood, himuon niyang lami. May abot matag lood o lami. Amin ba? Amen. Salamat sa Ginoo nga nag-iyang pulong ba? Kay pag moabot ang iyang pulong, mamalandong lang ka, mahinlo ka, kay makapamalandong lang ka, mahinusong lang ka. Lord, sa'yo pinayang gibuhat, Lord. Walihin pa kong Ginoo, suntihin pa kong Ginoo. Sa'yo pinayang gibuhat. Alam ko, testimonyo sa Diyos, bayugan tres, kahit sura na to. Pinato edad ganit, dalagat to, no? O, bayugan tres. Sige warningan, sige tudluan. Sige mga igsuon ko tudluan. Ayaw na, ayaw. Pagkagahi sa Pentecosta para bagyo. Yung people ganis, kuhan kayo gan. Amen. Kasigig laag, kasigig panugan ng mga lalaki, sige laag. Kamu mga yung people, paminaw mo na ko ha. Kamu mga yung people na ito ha. Paminaw din mo, hindi mo paminaw, madaot din ang yung pinabuhay. Abi yung sinita mo itong lalaki, yung sa to. Direp, humagrep, gidugab-dugab, patay. Amen. Ngano? Gahi o! Singgit ka na. Pasalamat dito, kanunay na iwali, no? Amen. Kamu, mga people, pasalamat mo muna iwali. Pasalamat mo muna ipulong sa Ginoo. Kung pasalamat ko na magwawali, pasalamat ko makadungog ko sa pulong sa Diyos. Kasi di mo abot ang pulong sa Diyos na ako, unsay gibuhat ka nila maayo, makahinuklog ta. Makapamalandong ta. Amen. Nauna na to maayo na, hindi ka po sa pulong sa Ginoo, di maayo, hulong na. Right. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan na to ang Panginoon. Kaya ang pagbuhat o dili maayo, makapalayo
magpalayo kanimo sa Ginoo. Praise God. Amen. Abide in me. Ingon ang Bible ha, pabilin kamo kanako. O ako magpabilin diha kanimo. Kano sa mo pabilin ang Ginoo sa tuwa? Kung kita magpabilin sa iya. Tanan mo ingon, amen. Amen. Ang pinakapundasyon mga igsoon nga maghahatag og kalig-on sa mga Kristohanon labi na kanato nga nangalagad sa Dios. Kinahanglan ibutang sunahuna. Amen. Tanan mo ingon, amen. Amen. Palakpakan nato ang Diyos. Gusto dapat palakpakan ang inyo. Praise God. Ingon ang Bible sa Colossians chapter 2 verse 6 gives the secret of abiding, of living our lives in Christ. So just as you once accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue living in vital union with Him. So kung imong gidawat ang atong Ginoo nga mo'y imong Ginoong manluluwas, padayuna ang imong pakighiusa diha sa atong Ginoo, pinaagi sa iyong padayon nga pagpangalaga diha kaniya mga igsoon. Colossians chapter 2 verse 6. Pinaka-importanting bahig sa kinabuhi sa tao, ilabi na ng alagad sa Diyos, magpaubos na kanunay sa atong kaugalingon. Consciously, we lead aside our pride and humble ourselves before Him as our Lord. We receive Him by faith, trusting Him to save us. And He entered our heart, bringing forgiveness and eternal life. Kung magpabilin ta niya sa Ginoo, magpabilin po ang atong relasyon niya kaniya. Praise God. Kung magpabilin ta niya sa Ginoo, pabilin po ang atong pagpabuhat sa Ginoo kanato. Hallelujah. We abide in vital union with Him through the same kind of faith which we receive Him in humility. And we agree with Jesus in His words that says, apart from me, you can do nothing. In our strength, we can achieve nothing. Tanan mo ingon, praise the Lord. Praise the Lord. Ingon ang Ginoo, palayo pa mo sa ako, matod pas Ginoo, wala na bagay mo'y mahimo sa inyong kaugalingon. Amen. Igdalatas Ginoo, wala mo'y mahimo sa inyong kaugalingon. Magpalayo mo na ako, wala mo'y mahimo sa inyong kaugalingon. Amen. Amen. So, di ta magpalayo sa Ginoo, kay giignan naman ito ng watay mahimo kung wala siya. Amin ba mga kaigsuunan? Amen. Apart from me, you can do nothing. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Mura bang sasakyanan? Bisa kung sa kabago sakyanan, may tubig. Tangan ba ito ay bago sakyanan, dito tayo sakyanan niya. Okay, tubig. Kasi mo ito, nibalik yung sakyanan, ipalit ang tubig. Kasi pulo sakyanan kung may tubig, no? Sa may dekorasyon na ito na. Yan, hindi ta kasi mong Hilux ba, 4x4. Latest model. 1 kilometro. Pilay kaunon nga gasolina. 1 container. Palit ka na. Hindi ka kapalit ng gasolina. So, pulo sa lang. Sakyan na. So, dekorasyon na. Ini suka. So, pulo sa eh. Kung may kurente. So, wala ka na rin yung nakita mo ka bulb des pabaw na naghatag o kahayag na to. Kung wala yung kurente, maunsaw na siya. Palo. Ahangan ko na mo. Ay, palong. Dili mo siya. Kanang mga bulb. Pag may kurente na, so may kapuslano na lang. Ibitay-bitay ka na ito na dihan na yung kurente. Away kurente. Ato ng ibang butang na diyan sa mga resiptakol kung may kurente. Inaawag ka nakuha na itong pagtulunan.
Kung wala ang atong Ginoo sa kinabuhi nato, way kapuslanan nato. Amen. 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 Ang bal, way kapuslanan kung walay kuryente. Ang sakyanan kung way tubig, walay kapuslanan. Amen. Ang balay, way tao, way kapuslanan. Ang kinabuhi nato, way Ginoo, way kapuslanan. Right. Hallelujah. Ang bitang tanan ng oras sa mga kaisa. Praise God. Dahil na po ang Diyos. Iyo na Ginoo, wa ko ano mahimo kung magpalayo mo na ko. Glory to God. Hallelujah. Kung mubiya mo na ko, wagan ko, mahimo. Yes, Jesus. Iyo na Ginoo, way kapuslanan ng inyong mga kinabuhi. Kung mupalayo mo na ko, walay kapuslanan ng inyong mga kinabuhi. Kung kamo, mupulaw ka na ko. Glory to God, Lord. Come on, Thank you, Jesus. hallelujah. Blessed be the name of God. 2023 na karon mga igsoon. In the name of Jesus. Dikit o maayo sa Ginoo. Unsa man ang dagan sa kalibutan, unsa man dagan sa ekonomiya sa kalibutan, kalisod man, kapitos man, kawaton man, katalagman man, dikit o maayo sa Ginoo. Jesus. Dalaygod ka, O Diyos. Dalaygod ang puso. Yung people, tatay nanay nga nanin ni karon sa midweek service. Hawid pag maayo sa Ginoo. Gusto kang pirahon sa mga pagsulay. Gusto kang pirahon o kang-ahon sa kaawa. Hallelujah. Hallelujah. Isulti sa imo sa yawa, palayo, palayo, palayo. Guyuron kas paluway para mo palayo. Oh God, thank you, Jesus. Blessed be Kapugnaw, your name. pagduha-duha, Blessed be your name, God. kapit-o sa kinabuhi. Jesus, hallelujah. Abiding in Christ is based on faith. Oh God, hallelujah. Hallelujah! Dalaygod